hinud-anon malinawon sa Ginoo may bendisyon. Dangko pa karon basin matuman rapuhon kausaban sa atong eleksyon. Ako kanunay naglaon kabaguhan maangkon bisan lisod ato gihapong himuon. Piliwon ta ang butan sa balaod nagatuman ang way pihig kabusman o adunahan. Sa Diyos siya mahadlukon kinaiyahan maampingon kinabuhi alang kaniya bililhon. Ang angiyan nga kandidato maugayon atong iboto dili tungod lang kay kaila tamigo. Kung sa kwarta kita mudawat ang mudaong basig mangawat butang sa imong konsensya dili tungod sa kwarta. Kung dili gyud natuus mon ang naandang buhaton di gyud matuman ang damgo ta karon. Kung dunay angay basulon sa resulta sa eleksyon walay lain kita ragihapon. Pangandoy sa kadaghanan mapili ang kasaligan matinud anon og dili kaukawan. Matuman ang atong damgo kun ang tanan makaamgo nga kinahanglan buhaton unsay sakto. Ang angayan nga kandidato maugayod atong iboto dili tungod lang kay kaila amigo. Kung sa kwarta kita mudawa ang mudaog basig mangawa butang sa imong konsensya tungod sa kwarta. Iamputa sa Ginoo iyan ang atong pagbuto ang matuman.